Una po niya mix project. Ato siyang tawran o ceiling. So guys, ceiling niya guys, baling pangkay. May mga lumang pump kailangan tanggalin. So, kasi para maganda ang resulta. Shout out pala ni Kusimuto Postery. Idol, shout out. Musta ka diha? Kusimuto Upholstery. So, kan sa basic lang nga. Kailangan mo musuhin, makasuhin din. Shout out si Kwan. Idol Kutsimoto Postery. Idol, shout out. Ano itong kinabuhi idol? Nagingon nga mga tao sumusulok. Mga tao ko diri idol, for busy. So maglisod ka kong helper kay puro trabaho. Lihit kayong mo helper rin. So i-iris karte. So muna itong tirada guys. Atong muna akong butag rubber cement. Muna naman itong ponder na pagka. Sa mga dili sanay sa rubber cement, pag mas mo. Ako sanay na mo ko ani. Pinangalan tao. Ay, si Idol James Tuba ay. Idol, shout out here. Musta ka? May nag-idol kay. At tagtong guys. Kaya lang yung pick-up center ba? Kay, kuha na sige ya. Hindi natin gani mo. Tao mga di. Kuha mo yan po. May kita. Edmond Balasabas, the vlogger. The vlogger man, oh. Nauwa na ninyo, oh. Still lang di matabang, oh. Upholstery man nato. Ano na? Nabot akong idol boss Alden. So yan yung siya guys, punta daw, simple kayo. Unay mga tirada di oh. Pamugas yung tirada, Pamugas brad. si tirada mo dire. Pero nailakan siya. Ka, namo nailakan siya. Mana bangko ni din. Sina. Sili ako gipuno, adug oh. Lain mo pugag imuhang idiretso. Unsa man di? Quality control ko na. Quality control ko ta po. Quality control. Mo tay quality US control. tirada ba? Ha? US. US tirada ba? Prelinis. Guys, naabtan ko guys ka vlog guys ako ang guy master. Si Idol Aldin. Vlogger pa ni siya guys. May expert sa kuan. Mga hinubog na vlog ba? Mga pagkatok ba? Unay mga technique da, guys. Matawag guys, na-upload ko guys, upload ko guys, ka-video ko guys. So, mali siya guys, tawa. Alden Mechanic. Nasa YouTube channel ngayon kayo mo. So, nandun siya guys, ako guys. Pagkuman ani, tawra to o breeder. Now to. Let's go for guys, timid na guys. Tugsok na guys. Dami rugby. See? Ano pa rin yung place sila lang. So guys, bye guys. Wala kung shout out, paliko na ko.
Marami Kuchimoto poster eh. Isa pala siya sa vlogger. Si Pinoy Tracker. Vlogger ka po na siya. FW at gawas. Si James Tuba. Ano siya? Sa Manila. Driver. Vlogger ka po na guys. Ni Braga Mix. Ako po na siyang idol. Sa mga ba na mga idol na daghan tayo. Pero naman namora ka mong shoutout. Pindi na guys sa sitwasyon. So next center. Ngayon mo po sekarang guys, taktak nyo guys. Tao ba, andagan sila magsiling. Ako karosa. Sanay na eh. Oh. Pagkatungo na yan. Save na pagkatungo na sitwasyon. Iyo. Nari kayo sa pong idol si Totski Elmo. Idol Totski, shout out ya, thank you. Mayroon na siya patanong po kaya na. Next na guys, hindi mo na ipasok-sok kilid. Mina ng mula pa. Cut a little bit. Bukanon pa ka. Hindi mo siya markingan pero kuha na rin siya. Hindi mo na may suksok rin. Apo ini mag-istorya tayo kita raw sa atong akong ka-istorya ka na kamera para ninyo ni akong gibumigim mo para natong tanan share to mga idea lamang ang mga desidido sa interesado na yung video na may pautan ay comment. Just comment down below. Ay, Alden Demgis. Salis Alden, Boss Alden. Idol, Boss Alden. Comment na mo kay, i-shout out mo. Sana ako guys para next na guys a little bit like that like this shout out po sa tanan nga OFW sa asa mo sa tibok kalibutan ato lang mag-amping ka panalangin ang ilaw na to all OFW W sa Dinosaur siya okay guys suksok ang silid guys laro ng Walawans
So maningil ako ron. Ako pigabuhat sa bangko pero kanila akong ipakita. Next na po kong pakita kung saan ako pagtahi. So thank you guys sa tanan. Maraming salamat sa lahat. Sa mga to all my viewers and subscribers. Thank you so much. Kung sa naglantaw, please subscribe sa channel. Thank you. Bye-bye. Kumana ni guys ang trabaho guys. Ayun, ceiling. Ayun, result na guys. Solar ka guys, pinaing interflow sa trabaho. Bye bye.